Mga igsoon, karong adlaw mao ang ikanapulutuha ang Domingo sa Dining ordinaryong panahon. Uban sa tima, uban kang Kristo kaliwala sa bagay. Diin pa ikaw Ginoo sa panahon na kami nag-antos. Nganong natulog man ikaw, Ginoo, sa lihang ang imong simbahan anaa sa kasakitan. Nganong daghanang mga kautan dinhi sa kalimitan. Mao kini ang kasagaran singgit sa mga panahon na atong mabati ang mga mabangis nga balot sa mga kapilbihan, gawatan ug kalistanan. O ang tubag sa Ginoo kanato iyang gipaagi sa usa ka pangutana. Nganong mahadlok ka man? Ana ako uban kanimo. Tuuhi ako. Salig kanato. Dinhi sa kasaugan sa Santos nga misa, atong gibunga ang atong pagsalig nga ubanig sa Ginoo. Makabunto kita sa mga kadautan ug pagsulay. Palihog ninyo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maana kaninyo. Maigsuon kita mahimong andam ning Santos nga misa. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios na magkagagawa sa tanan. O kaninyo mga igsoon, manakalapas ako dako uyang sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay ng mga anghel mga santos o kaninyo mga igsoon, aron inyo ang iampo sa Ginoo atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa inyong mga sala o dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
Mag-ampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan. O gihatag ka namo ang walay hunong nga pagkahod sa imong ngalan. O gampingi kami kanunay diha sa imong kugma. Kini among gipanghayo. Pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Hinotno, gikan sa basahon ni Bo. Unya diha sa bagyo miingon ang Ginoo kang kinsa may nagtakop sa mga ganaan aron pagpugong sa dagat sa dihang kubuhagan kinikikan sa kahilagman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa panganon ug giputos ug kini sa kagitgit. Gibutangan kong utlanan ang dagat ug giilihan ko kini ug gitangkahan ang mga gaan. Giingnan ko kini. Dinhira kayon kutob. Anhira kutob ang dagko mong mga balod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamatin ang Ginoo, kaya't tiyak mawalay ka ng usan.
Diya sa mga sakayan, ngada ka patigayo, diya sa kalaran, sila nakakita sa mga buhay sa Ginoo. Ug sa iyang mga katingalahan, diha sa kailanman. Nagpagdabang sila sa Ginoo, diya sa ilang kalisdanan, sa ilang katalagman, giluwas niya sila. Ipahilog niya ang ulos, matusaw sa kamahinay nga uyon, o ang mga balog sa kadagatan, iyang ilinaw. Nalipay sila, nga sila ilinaw, o ginalan sila niya, ngadto sa ipangandoy nilang tungguanan. Papasalamat na sila sa Ginoo tungod sa iyang kaayo, o sa iyang kabilang mga buhay ngadto sa manang sa katawan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay gihalian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayop kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan. O kini nagpasabot nga ang tanan mga tawo nakaambi sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa, sugad karon dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sugdanan. Kaniadto among gihukuman si Kristo sa tawhanong sugdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na o miabot na ang pagbo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo maana ang kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa pagkagabi ini adto adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabukit sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan.
ug ang mga tinud-an ni sakay sa sakayan, ug gisakyan nga gisakyan ni Jesus, ug siya gidala nila. May ubang unya may ubang mga sakyan usab dito. Unya mihuros ang pusog nga hangin, ug gisabuan ang sakayan sa balon, ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan dito dapit sa ulid. Gipukaw siya sa mga tinud-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba malaka nga hapit naman kita malulod. Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin, ug ang mga balon iyang giingnan hunong, ug mihunong ang hangin, ug mibanos ang kalinaw. Unya ningon si Jesus kanila, nganong nalisan man kamo? Wala ba kamo'y pagsalig? Apadalisan sila ug nagpangutan anay, kinsa man kini tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balon mutuman man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaninyong tanan, good morning. Sugdan ako kini akong wali sa pagpangutana unsa may inyong gikahadlukan. Nay uban nato nga bisan dako na mahadlok og ngit-ngit. Unya ingon nimo sos, kadako na nimo mahadlok magangit-ngit. Ang tubag putang, aw di man na kay mahadlok na tiaw. Unsa oray magpaakan taghas. Mo na rason pa more. Napibang nga mahadlok og laut, no maupitaw nga hangtod karon di pa kibaw mo langoy. Mo na nga kumubiyahe og Manila, di dyan na magbarko, mag-aeroplano, kay mahadlok tubig. Napibang nga mahadlok og mikropono. Amingon, sos, padre, pabungaya ko sa Italia, ayaw dyan ko pagtuntunga ng entablado ng musultis mikropono. Diyan karoon kay ino mo, huwag ka sobrat kay imor mang basakon. Tungtong sa entablado, diyan kay mahadlok man lagi, dugay nakasukot, kay di nga na sa stupya. Kay kakurog, kay mahadlok yun, no? Napiyuban nga mahadlok mangutang. Maunang unaga ng palitunon, magtigong bagyot, kay mahadlok unya di makabayad sa utang. Unya malumos unjas interest. Napiyuban nga mahadlok solisitan, o maghatag na galing sobre si Brad kanang Irnes, si Berdodong, makulbaan na, niya na po nagsubligit ng pater. Dahil istorya sa duha ka kaubas opisina ang ipatawag sa ilang amo kay adunay seminar sa kanila. So sa duha kay nagtanawan na yan. Kung saan man compulsory man ang utang mo, galingon ang usa, anong hadlok man ta? Di kita magbarko. Kay pareho na batang din kay bang mulang So mag-aeroplano ta. Sige. Kunya, Brad, kung mag-aeroplano ganit ka, ang ticket na lokaton, kinahanglan pal. Philippine Airlines. Kay safe na ipahilo na yun ta. Motong sakay na sila sa aeroplano. So karon pag abot na sa ibabaw, di mo man na ang piloto. We are in an emergency situation. Maunang naguba naman yung mga makina. Maunang mo crash landing ta, mo dive ka daga. So sa kulbaan na silang mga patay na rin. Yan yun na ang piloto. Ayaw mo kabalaka. Basta Philippine Airlines atong ipahiluna. Atay mga life vest isuot. Yamingon ang piloto. Iling abot na to dive sa tubig.
Katong naas, katong kay bawang langoy, nga nasa wala, ari lukso sa putahan sa wala. Katong nasa tuo, kay bawang langoy, anak lukso sa tuo. Katong di mo kay bawang langoy, thank you for flying Philippine Airlines. Mo ni mga igsuuno daghan nagigahadlukan. Dinhi gani sa Ebanghelyo ngay mga apostoles nung sakay sa usa ka sakayan nya mihuros ang hangin da nasabwa na ang ilang gisakyan sus na maratol na sila. Ilang ipukaw si Kristo, Lord, nya mingon si Kristo, ingan nila, mapagka mabalaka, mahapit na tamalunod, nya mingon si Kristo, manong nahadlok manong, pagkakulang sa inyo pagtuo. Kita sa ako kawali mo madaghan mo putat, kahadlukan, mahadlok tao, masakit, mahadlok ta sa atong mga bata, labi na ko karon kanang social media, matod pa nila, social media kills. Una ko nung ipatay sa social media ang library. Napa ba yung Maurice sa library? Wa na. Napa ko no, social media kills department stores. Kaya kung pagdili naman mo doon sa department store, ali naman sa shopping. So, dapat yung naging karon, social media kills relationships. Kanang mga relasyon, di naman mag-istorya. Gagatuon naman ang magduko-duko. Mauna nga daghan ang gikadlukan. Unya, unsa man ni Kristo, alam ka na to. Usar gyud tambaw sa kahadlok. Ang tambal sa kahadlok, pagtuo. Mo nang panahon ganin nga, kulbaan na ka, kabuhio na ka, sabi na, hala, mo naman kada simana mo ko kalibangaon. Unsa naman kami? Pagtuo. Unya naman kung 3 dimensions of faith. Sa ito pa, masukod lang nato nga nakay pagtuo kung naning tulo. Unang dimension, believing. So kung sa'y gisulti ni Kristo, mutuo ka. Kaduha is doing. Pagtuman sa iyang mga sugo, pagtuman o pagsulod sa iyang pagtulunan o kabubuan. Ikatulo, labing importante, pagsalit. Musalit ka, maluyo sa tanan ng mga pagsulay, di ko tabiyaan sa Ginoo hangtod sa kahanturan. So, believing, doing, trusting. Ang tapusunin ang wali sa usa ka istorya, dahil isaysay ninaho ninyo mga duha na katuig ang milabay. Nya kibaw ko nakalimot na mo. Kaya uban ani mura na maghapit na po na ako angon. Diya ko noy grupo sa mga tourists na padong sa Hong Kong. Isakay sila sa eroplano. Kuyog sa ilang chaplain na pari. Sus karon. Sus pag-abot na sa ibabaw, habog na eroplano. Mingon man na dayon ang piloto nga emergency situation kay usa na lang ka makina ang mianda. Manang mobalik yung tas Pilipinas kay peligro kay unyag mamatay na po din laing makina. Maunang mobalik ta. Di ka purog-purog na ang mga pasahero kay ang eroplano kay kapurog-purog naman. Sus paglini panila kay ang pari kay wa man laman magtagan. Nagbasa-basa naman si Just kanang Biblia. Diningon sa pader, ikaw may pari, lungkon ka sa pag-ampo. Ampo ini. Diningon ang pari, aw, gusto mo o mag-ampo ka? Aw,
uligtas ako. Naguligta ang pare. Pag mag-uligta, may tindog ang pare. Magdupa-dupa. Dobe na mas bubis kung susian ka naman ang tanang makina. Di mo pare, labi na kay Latin imong gigamit, pero di ka epektibo. Munang salamat kay Padre, salamat. Sus karon, di nakalanding yun sila. Paglanding pa, namakpak ang tanan. Padre, salamat sa imong pagkampo. Ngayon ang pare. Wa man tama, disgrasya, second collection. Manindog ang tanan. Nagatuo kami sa Diyos ang Amahan magagagawa sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita at dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Jesu-Kristo ang buktong anak sa Diyos, may anak sa Amahan sa wala kay katuigan, Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos na matuod. Di anak dilibinuhat usad kinaiya sa Amahan. Dinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, gaalang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas. Gikan ni Maria na ulay, ug nahimo tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay o gilubog. Sa ikatlong adlaw nagbanahaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya ang mahimayaon aron paghukom sa mga buhit sa mga minatay ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan sa Anak. Dungan sa Amahan sa Anak, isimba siya ang gihimaya, o misulti pinaagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko na simbahan. Nagaila kami sa kabunya, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanahaw sa mga minatay, sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Ginoo nga ang Diyos, ngano nga kami magpabilin magmahadlukon nga ang manuntang nasayran nga ang imong anak nga si Jesus ani anak uban kanamo. Katagi kami kalinaw nga mulungtad hangtod ang Dios mao ang atong kahayag ug atong kapaniguruan. Ang Diyosan sa gamay. Atong ilitok ngadto kaniya ang atong pagsalig kaniya ug mag-ampo kita alang sa tanang nga naglawig dinhi niini kinabuhian ug mingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan ni Jesucristo nang iyang pagtuo nga dili magmaluyahon sa panahon nga naay mga kalisdanan o mga bagyo, magampo kita. Alam niya itong nagaduha sa ilang pagtuo o nanalaw nga matubang sa ilang kaugmaon nga ang Diyos maghatag kanilang dugang nga kahisod o nakita ang tabang sa pagpaligon sa ilang paglaon, magampo kita. Alang sa atong lawig sa pagtuo,
isip usa ka simbahan, uban ni Padre Lito Diangan, masinati nato si Kristo, pinagi sa atong gagmayng simbahan ng katilingban, magampo kita. Nga ang ipangandoy nato nga kalinaw, alang sa tibuok kalibutan, atong madangat nigabot sa Ginoo, magampo kita. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanaag kanila nga namatay na, magampo kita. Ginoo nga among Dios, dugang ang among pagtuo aron mapapas ang among pagkamahadlokon. Kay dumi kami kanunay na ikaw nag-uban ka namo, karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Pangayagsoon pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo. Nawato nung ta sa Diyos, Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang among halad. Kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunap-unap sa kasing-kasing ug mahimo kanamo nga kanunay mahinangkon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios na tunhay o makagagahom sa tanan. Ang ngayong mataron kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang gabi. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Biyang ikaw ang pagluwas kanamo. Pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Panoy imong pagbuot, nga maluwas kami pinagis sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo. Aban ang tao mismo mo'y nag-uli ni ini kanamo.
Pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyok sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kay ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og man, mipasalamat kanimo. May pikas at may hatag ni ini adto sa iyang mga tinun-an miimon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa sang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Nihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an o miimo. Dawat kini, o Panginoon ka mga tanan, gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o o tunhay nga kasabutan. Ang dugo mag-iulang alam kaninyo o alam sa tanang mga tao. Aron ang lamasara, mapasayo. Buhat kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo Amahan, nihilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip, nga angayan nga mga tubang ug moalakat kanimo. Himuan na kami,
nga mga lawat sa lawas ug tugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang Papa, ni Alberto ang Obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsud-on sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himuang kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubut-on, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag nganha kanimo, magagagahong nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong ang tudlo kanako sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ipilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibok sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Ato karong ipakita ang atong pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo.
O Ginoon, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak. Aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan. Ug dad-a kami nga naha sa kinabuhing walay katapusan. Nga among gisaulo ni ining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Human kita magpasalamat sa Ginoo ug magpasinungog sa mahal nga Birhen Maria pinaagi ni Santos na Misa. Sa ngalan sa atong pagpapaluto, Father Lito Liangan, buto ipadangag kini mga musulod ng mga pasalamat. Pasalamat sa atong LLL, atong altar servers, ilabi na sa atong choir, Sagrada Familia Good Choir, ug kanatong tanan ni pambong ni Santos na Misa. Kayo salamat. Halo. Ang koleksyon sa naging simana, first collection, intention ang second collection, ikabat o 6,968 pesos. Ang mga salamat tayo kayo sa mga nanghilok karon sa atong kapilya, lang tumabot. Gihangiwa gatong isagwa kayo mo kaibagon sa sunod nga kinahanglan manghilo gyapon sa sunod ng semana. Diyan dunay dugang kahibalo. Kahibalo sa tanan, ang Couples for Christ Choir Global Mission Foundation Incorporated Bohol, Dawis Panglao Cluster, maghigayon og Christian Life Program on CLP karong umaabot July 7, 2024 adlaw nga Domingo sa may alauna sa Paris ngadto sa alas 4 ang oras. Anha sa Sagrada Familia sa Permasila Homes Subdivision, Cabalong Kawis, Bohol. Ang Christian Life Program usa ka hinugpo nga pagtulungan para sa paghiya sa mga moapil niini ngadto sa dukang pagpasabot sa tawag sa atong makagagahom alang sa Kristohanong magtiayon. Walay bagilon ang pagtambong niini. Ang gikinahanglan mao ang inyong panahon o ang inyong presensya. Ang pag-aabis sa atong kaugalingon diha ni Kristo Jesus, kami magapaabot kaninyo. Kaninyo mga galon, daghan kayo salamat. Katulad sa ulog sa iyong birthday, ay umudo ulo sa tubangan alam sa alam. Kalit po'y junior senior. Ako lang ito mamahan, ipadalan ang imong panalangin, ang imong mga anak, na kalmalaman sa ulog, sa ilang adlaw na nagtawan. Tadi mayong panglawas, kaya ikaw magpuyo ng mayong Kristohano, maglabaw sa tanan, atagi o malipayong kinabuhi, ban silang tasatag sa kapamilya. Kini among gipanghayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Nindok ang tanan. Nabay manok. Ang ginamong manaan ninyo.
Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagamot sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahaladang santos nga misa dadto na tuwang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.